o nangandoy nga dunay makapala. Kristo, Kristo, ikaw ang ipangandoy ni kalagyo. Kristo, Kristo, ikaw ang makapala ni sa lahat. Gawatun ko na si Kristo, o kaniya mo alagad na ako. Bisan ako dili angayan, sayang at tubangan, apan ako iyan ang gihinluan. Makapala din sa Kristo, Kristo, ikaw ang ipangandoy ni kalagyo. Kristo, Kristo, ikaw ang makapala din sa
Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Ginoo, daghang salamat nga sa gihapon kini nga programa nagapadayon nga nagasultis kahayag sa kaluwasan bisan pa sa daghang mga kakulian. Panalangini kini nga programa o kining istasyon, panalangini ang mga taong nagapaminaw. Ang mga magtutuo nga nagapaminaw, paliguna, padasiga ang ilang pagtuo ug pagpangalaga diha kanimo, ug ang mga tawo Ginoo nga nagapangita pa sa kahayag sa kamatuoran, magatandog ka silang mga hunahuna ug kasing-kasing diin ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Dalaygon ka Dios sa walay katapusan. Salamat sa imong paghatag, pagtubag ug pagdawat sa among mga pag-ampo. Pagadawaton namo kini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon, no? Padayon ang atong mga beloved listeners, ang atong mga diehard listeners sa pagpangutana kung ako na lang tingbon, dili na lang nako isa-isahon. Until now, ang gipadala dito sa Manila, wala paghapon mabalik dinhi, pero gipaninguha gyud na, gipaningkamutan gyud na while igabot dinhi niadtong kuan kay nasunog magudto nya dunay mga pisa nga gipangilisan nya dili maguna ordinaryo gud sad pod nga butang. Mauna nga kalma lang mo, igabot ato diri, i-install day na unya mabalik normally ang atong program uban ang DYCM. Okay, nya patay basahon na kinini ang kadtong kuan ha, nagpakisusi may tungod sa kuan. Agwanta lang mo, ayun lang mo sige gliso anang inyong radyo kay wa na madaot ha, wa na madaot. So ni alang usata sa live karon, no, sa Facebook Live. So hope nga okay ra mo. Si Brother Libby sa di pa mag-iban og pipila ka mga text message, mas may siguro malili ni mo Brother Libby ang kuan diha atong monitor kung diining lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa tanan nato nga mga viewers sa Pilipinas or sa ubang nasod sa kalibutan. Asa mamong tungura ni ini nga gabhuna kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome na usab dining lain nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. So gina-welcome namo ang tanan, pwede namo makapadangat higala ngari sa amo ni Brad John og mga mensahe. Pwedeng mo text mo sa amo nga mga number. Pwede sa dire sa comment section nato sa Facebook kay atong pagbasahon ang inyong mga importante nga mga mensahe o nabo may mga pangutana. So i-send na dinhi or pwede dire sa comment section dire sa ato nga messenger higala kang Libik Labis nga messenger ato sa basahon dinhi sa ato nga tulumanon. So, paluwag lang po sa gihapon, amo kanunay gipahinumdom nga atong i-share mga higala ang ato nga programa nga ato sa ato mga friend, ato manahal sa kinabuhi, aron sab sila makapaminaw sa mga pulong sa Ginoo. So, ato na ta sa pagbasa, ato na ning sugdan pagbasa higala ang mga mensahe nga ato nakita din sa screen. Okay, si Brother Ronilo Itang
Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy. O maayong gabi usab sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. O niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Mayong gabi na usab kaninyo Brad Lib o Brad John. Watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. Okay, ni asad si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray. O niya asad si Sister Alma Mahait. Good evening sa tanang naminaw sa pulong sa atong Ginoo. More blessings to everyone. So thank you Sister Alma. O niya po ato nakita si Kapaglaom nga pala. Mayong gabi na usab Kapaglaom, patabang kong paampo sa kuang mga trial sa kinabuhi o mga problema nga masulbad ni Lord. Kay dili nako kaya kung ako ra usa. Salamat maora na ako ang request prayer Kapaglaom. Okay, sa pagampo mahatag na mo na, pero ayaw gid ibutang sa imuhunahon ng egzoon nga dili nimo kaya nga ikaw ra. Kay ang yawa mas lalo pang mulig-on sa iyahang tinguha, kung dili bisag mag-inusara ka, pero kay naay Kristo nga imong gidapigan, mudaog ragyod ka. Pangayoa lang ang kusog, ayaw kabalaka na, ang Ginoo magtabang nimo. Pero ayaw lang gid anang mga sinultihan nga medyo makapadasig sa yawa, kay aron nga makuha masad ka ana inunta apektuhan ka man kay mindset man na nga kung ikaw ra wa gyud ka di nimo kaya. So paninguha gyud nga in the name of Jesus mudaog ka gyud, no, mudaog ka. Okay, salamat kaayo. Okay, niya po si Leslie ihapon. Maulan na hapon sa inyong duha Kuya John o Kuya Libby. Amping kamo, God bless sa inyong duha. So God bless also Leslie ihapon. Okay, ato ning lilion mga higala ang pikas nga monitor. Ato ning tan-awon ang atong mga pinalangga nga mga kahigalaan nga naglab sa ato nga program. Ato ni silang i-acknowledge ni si Jenny Rama Permin, ni asad si Brother Mike Rivera, Caroline Mariket Galiaris, Ronilo Itang, Gregorio John Tuling Pikit Jr., Gay Charis Lopez, Alma Mahait, Mins Gabisay Sinadhan Hidokos, Nuna Hani Monterde Punay, Kapaglaom nga pala, Leslie Ihapon, Jojo Cordova, Dodong Oftana, o Vladimir Bragas. Okay, dirita sa mga nag-like. Thank you also Sir Mateo Anderson for watching and following our program. God bless you and your family. Sir Mateo, I'm very happy. You're one of our viewers of our program. Thank you so much for being nice guy. God bless you and your family. Okay, niyasad si Eleuterio Lagarisa, Jojo Kaayon, ato pong nakita din si Tris Jamin Jaime, anya niya si Abi Suway Bagyo, Rosa Lalican Iscario, Ginny Ambat Salinas, Roel Riponte, anya niya po Giovanni Inganyo Bayo. O niya ato po nakita si Brother Jojo Kaayon. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Jojo. So, anita din magtanaw higala sa ato nga messenger. So, ato ning tagdo ni si Dong Sensor Sumalinog. So, may gabi ni mo dong. O niya po si Jenny Rama Formin.
Ato po nakita din si Rolls Soto Tams, Rufino Moreno, ingon siya din, thanks Bro Libby, God bless. Okay, ni asad si mga kaigsunan nato sa mabuli, nagtanaw po. O niya si Abner Dualio. Okay, ni po si thank you also Sir Matthew Anderson. O niya po si Cesar Elguera sa Gihulngan City. Niya Gina Gunilamos Larisma. Niya nakiguban sa nato si Ginalyn Lumuntad. Iyang mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So maayong gabi Sister Ginalyn. Thank you kayo sa pagkuban. Yan niya po si retired Scout Ranger Isagani Aratzia Senior. So salamat kayo sir. Yan niya po si Brother Ronilo Itang. Ano yung mga atong nakita din higala sa ato nga messenger. So makahimog ya po mo sa pag-send og mga mensahe or pagtan-aw sa ato nga programa karong gabi. So ato lunaon niya nga balikan pagbasa ato sa tanawon ni adi si Brother Rodolfo Bantilan. Kanya ingon siya dinhi nga bag-o lang gyud na human ang evangelistic crusade 2025. Theme himsog og malipayong pamilya seminar nga gipahigayon sa Barangay Rizal, Canangalite. Seventh-day Adventist speaker Pastor Emmanuel Paul Barcinas. Niadtong July 13 ngadto sa 18. Maayo kay nakahuman mo diha og crusade. Okay, padayon ta higala nga tusnahan, makahimog ya po mo sa pag-send og mensahe karon taod-taod atong basahon. Unya ato ta higala sa pagpaminaw sa pangutana nga maoy ato nga tagdon karong gabi na. Akong ibalik ang panahon kang Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta aning kuan pangutana, no? Ni Primo or Primitibo Kunsas. Brother Primo or Primitibo Kunsas, salamat sa imuhang pangutana nga medyo dunay hangyo, no? Okay, maayong udto sir. Kagabiin naminaw gyud ko sa inyuhang programa. Mangutana lang ko, ayaw lang og ikalain. Ay lansad og dipinsahi ang inyong tinuhuan. Pero kinsa mangyod ang katawhan sa Dios, ang Seventh-day Adventist, ang Katoliko o Iglesia ni Cristo o uban pang relihiyon. Okay, salamat ani Brother Primo or Brother Primitibo, no, sa imuhang pangutana. Wa gi koy nakita nga ikalain aning imong gi pangutana dire, no? Pero ang imo lang naghapin ka nga ayaw lang pod og dipinsahi ang inyong relihiyon. Dili unang-una ang atong gisangyaw dinhi dili relihiyon kundi pulong sa Dios. Tandaan nato na ha. Mao bitaw na nga sa gidugayon sa atong programa ang atong gipresentar dinhi kanunay base sa Biblia. Hinuon mo gamit ta, may mga panahon mo gamit tag referensya agi og pamatuod nga referensya og Biblia nagkasundo gina siya sa mga butang nga ato nga hisgutan, no? Pananglitan, ang Biblia naghisgot nga ang igpapahulay ikapitong adlaw Sabado, unya ang referensya naghisgot og nagpamatuod pod, pero ang referensya lang ilang giditor ngano ang rason sila nagbantay sa Domingo. Pero bahin aning imong pangutana Brother Primo o Primitibo, mahitungod ani ni ang kinsa mangyod ang relihiyon nga katawhan sa Dios, ang Seventh-day Adventist ba, ang Katoliko, Iglesia ni Cristo ug uban pa. Kung Biblia mo'y atong susihon, wa gyud ang Biblia gi-introduce nga relihiyon nga maunay katawhan sa Dios.
Kay unang-una sa atubangan sa Ginoo duha ra magyud ni Mateo 24:25, 32 ug 33, duha ra gyud ang gisgutan, karniro ug kanding. Ug unya nagpasabot na sa matarong ug dautan. Unya dinha sa Mateo City 13 ug 14, duha ra pud nay gihisgutan dinha. Ang dalan paingon sa kaluwasan, sigpit hiktin juter nag-agi, samtang ang dalan padulong sa kalaglagan, halapad sangkad ug daghan ang nagasulod agi niini. So ingon ini ang pamahayag sa Biblia. Pero bahit tungod niya na, Brother Primo, bahit tungod anang imong pangutana, ayo lang pod og dipindihi ang inyong relihiyon. Kinsa magyud nga relihiyon ang katawhan sa Dios? Ang Seventh-day Adventist ba? Ang Katoliko, Iglesia ni Cristo ug uban pa? Niining nabanggit nimo nga mga ngalan sa relihiyon, Brother Primo, wala na suportari way gipamahayag ni ana diha sa Biblia. Pero bisan pa nga wa gyud specific nga gipamahayag sa Biblia, may tungod anang puntuha, mailagyod gihapon nimo kung asa ang tinuod nga katawhan sa Dios. Nia. Kung imong tanawon dinhi atong basahon dinhi sa the Word of God. No. Pasensya lang gid mo. Higala ning ako nga among sitwasyon kay uwanan initan mi. Unya usahay pod may init kay adlaw usahay na ay panahon sa kalapoy tong lawas na arata sa kuan. Unya malimot na tapag sinina kay hilig man lagi ta diha sa balay nga magpahayahay, no? Unya makamatngon ta kadlaw na o tunga nang kuan niya wa na natunugan nagyud ay ta na nga naagid tay kinini ang ubo, pero pasensya lang mo. Unya may mga panahon nga akong ginahon na gisabot nga siguro ang Ginoo magtugot na lang gyud nga abuton ta og sakit nga ginagmay aron ta makapahulay kay kadasig kabaskog kanunay panglawas ya usahay masakripisyo pa ang oras sa tingkaon kay adto naman ta makakaon sa oras nga dili angay nga tingkaon. Munang usahay makaingon ko nga tingali plano gid pus Ginoo nga magsakit ta ginagmay aron ta makapahuway, no? Pero salamat lang pus Ginoo nga naala ginagmay lang pod nga mga oras nga makapahuway ta may tungod ana kay maninguha magyud ta nga ang atong buluhaton nga naandan diha sa Ginoo ato gina nga mahimo. Karon kung panahon na magbisita ta sa mga daghan nga mga tao nga bisan tuod, no? Sa mga ginagmay lang mga butang ikahisgot-hisgot nato sila diha sa dalan, diha sa ilang mga puloy-anan, may tungod sa pulong sa Ginoo. Unya okay na kay na nga naay mga tao gyud nga imong hibalag, imong ikahimamat nga ang inyong gistoryahan may tungod sa pulong sa Dios, no? Okay, anhita ni Brother Primo or Brother Primitivo, no? Wala gyud relihiyon nga gisulti sa Biblia nga kanang relihiyon na mo'y katawan sa Dios. Imong gimension Seventh-day Adventist, Roman Catholic, no? O niya Iglesia ni Cristo uban pa, wala gyud usa ka relihiyon nga gihisgutan dinhi nga gipasabot nga kana maunang relihiyon na ang katawhan sa Dios. Ato nang tandaan, pero bisan pa niya na imong maila og masabot. Busa ang unang-una kanang imong relihiyon kinahanglan gyud nga nasuhito ka. Kay naa may tawo nga nagtinil og relihiyon nga wa siya masuhito. Nagtinil siya og relihiyon pero wa siya kasuhito. Kay naaraman siya sa rason nga ang namatan og mahayag. Unya tungod kay nagmata siya nga maunang relihiyon na sa iyang ginikanan og niya mao na lang pud na. Unya dasunan sa desisyon mao na lay akong pagkamatian. Mao na nga daghan sa mga taong nangasayop karon tungod kay wa nila masusi kung unsa gyud ang kamatuoran. Nangamatay na lang nga wa nila makaplagi ang kamatuoran. Pero salamat nga kamo nagapaminaw ni ini nga programa o kini nga programa nga inyong gipamatian. I'm sure 100% inyong makaplagan ang kamatuoran kung inyo lamang ablihan ang inyong mga nauna o kasing-kasing. Wala itong basaho din sumala sa gisgutan sa Pinadayag, Kapitulo
14 versikulo 12, no, dinhi sa kanang gitawag the word of God, no, ang pulong sa Dios nga dinhi translate dinhi bisan pag-asa ka nga translasyon na sa Biblia, makita ragyapon nimo ingon-ingon ragyapon na gipamahayag maimbibi mga o kon unsa diha King James maura ragyapon niya nag-ingon din matod pa busa kamo nga mga katawhan sa Dios kalom tan-awa gyud kung do na bay na involved dinhi nga pangalan sa relihiyon ang gisulti dinhi busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Busa bisan unsang relihiyon na nagtuo, nagangkon, nagila nga sila katawhan sa Dios. Pero dili man gid na mahimo nga bisan asa ka lang nga dalan kay tan-awa ang Juan kapitulo 10 bersikulo 16 aduna lamay nag-ingon dinhi kay ako adunay uban nga mga karniro nga dili sakop niining turila nga akong pagabantuan o pagamanduan kay aduna lamay usa ka panon o usa ka magbalantay. Panon gani pundok na, magbalantay mo na ang tag-iya sa pundok o panon. Usara, daghan man ni. Unya ang gisgutan din ang kining kadaghan sa relihiyon ron pulos ni nag-angkon nga sila katawhan sa Dios. Pero tuguti lang nga ang Biblia unta mo'y mupahumok, mupaabli, muhatag kahayag sa atong mga nauna ug kasing-kasing aron mahangpan nato ang kamaturan. Nya daghan man gid ron sa mga tawo nga bisag nasabtan na niya nga iyang pundok kay pasakupan ang iyang relihiyon pasakupan sayop tungod kay loyal, tungod kay diehard apabilin ra gyapon. Labi na og iyang hisgutan ang iyang pangulo sa simbahan, idagandagan dagkas nagkalain-lain nga mga salin sa Biblia. Unya ang salin sa Biblia ang gibasa lubagon, aw ang iya ng kaugalingong konklusyon ug opinyon mo'y tuwa sa sakop ang pasabos Biblia wa na. O na ang dili kaayo na nimo makuha masabot dayon kay labi na wa sa kay pagsusi sa Biblia. Pero sumala sa buhat 17:11 ang mga tumuluo sa unang mga panahon nagsusigid sila sa kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. So kung ang Biblia mo'y imong ginasusi, mauni ang taksanan, mauni ang timbangan, mauni ang sukdanan sa kamaturan o dili kamaturan. So kung nagbasa kag Biblia, mahibaw ka nga kanang gisultis imong pangulo simbahan tinuod ba o dili, ngano makahibaw maka tungod kay nagbasa kag Biblia pero wa gani kay basa-basa sa Biblia, dali ara gini mong lubagon sa imong pangulo, tuis-tuos man dayon ka. Pero niya busa kamo nga mga katawhan sa Dios kalom ni. Tanaw ha, ang gikuan adresan ani ang mga katawhan sa Dios. So ang dili katawhan sa Dios way labot kay ingon busa kamo nga mga katawhan sa Dios. So kinsa magud ni ang katawhan sa Dios? Ato ipadahigbasa nagingon. Matud pa nga nagatuman sa iyang mga sugo. Unsa di ang kinsa di ang katawhan sa Dios? Ang mga nagtuman sa iyang mga sugo. Karon, kanang pundok o relihiyon nga imong gipasakupan, so siya kuno kung nagtuman ba na sa sugo sa Dios. Kay humani mo masusi kung unsa ang sugo sa Dios, makaibaw ka nga katawhan ka gyud sa Dios. Ngano man kay ang gisulti dinhi ang katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo ug nagatuo kang Hesus kinahanglan nga magmainantuson kamo. So naagi ng pailob mga pag-antos sa katawhan sa Dios pero ang gisulti dinhi nga ang katawhan sa Dios ang mananagbantay sa sugo sa Dios. Kumusta man inyo bang gibantayan ang sugo sa Dios? Basin ba ya og wala? Karon kay kanang pundok nga gani nasutaa ang imong pundok kon nagbantay ba sa sugo sa Dios? Kay kung kanang imong pundok o relihiyon nagbantay sa sugo sa Dios, aw kana, iyan na sa Dios kay gisulti kamo nga mga katawhan sa Dios nga mga nagbantay sa sugo sa Dios. O karon, nagbantay siyang mga sugo. Nanog kuan kini niya nga nagbantay ng imong pundok ug kasuguan sa Dios, iya na sa Dios kay mo may gisulti dinhi. Pero og wa gani na magbantay sa kasuguan sa Dios ng imong relihiyon, paangkon-angkon na nga katawhan sa Dios, dili gid na muhaom sa gisultis Biblia. Kana, Brother Primo o Brother Primitivo, hinumdumi gyud
nga wa gyud specific nga ngan sa relihiyon nga gisulti sa Biblia, Katoliko ba o Seventh-day Adventist Iglesia ni Cristo uban pa mao nay katawhan sa Dios. Ang gisulti nga katawhan sa Dios sila nga mga nanagbantay sa sugo sa Dios, sa iyang mga sugo. So, kung ang katawhan sa Dios mautong nagbantay sa sugo sa Dios, kanang wa magbantay, kung saan din na nimo, ingnon po na nimo ng katawhan sa Dios na. Kay ang gisulti sa atong gibasa, kadtong ang katawhan sa Dios, kadtong na nagtuman sa mga sugo sa Dios. Busa, diha nimo masukod og maila nga ang katawhan sa Dios nagtuman sa sugo sa Dios. So kung kanang relihiyon na, wa magsunod, wa magtuman, dili na katawhan sa Dios. Pero wa gingalan sa relihiyon nga gisulti nga mauna ang katawhan sa Dios. Gisulti lang nga ang katawhan sa Dios nagbantay sa sugo sa Dios. Busa, masabot nimo gyud. Bisan pagway ngalan gibutang. So siya kanang imong pundok, imong relihiyon kung nagsunod ba sugo sa Dios, kung nagsunod ganina, amo na ang gisulti, katawhan na sa Dios. Pero wa, dili gina madalag katawhan sa Dios. Niya pa'y dugang Brother Primo o basta na namina ron. Dini sa Deuteronomio 14:2, unya 3, nag-ingon din hiyo. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Tandaan niya, og Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa sa katawhan nga maangkon alang siyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. So ang Dios dili gid malalis o malimod nga duna siya'y mga katawhan nga iyang gipili dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Kaso nga lang ang tanang mga tao sa atong kapanahunan karon bilang nagtuo nag-ila nga dunay Dios, ila pong gibati og ginahuna nila nga sila katawhan sa Dios. Ug wa may problema diha ni ana, ha? Nga ila man ang ginahuna og gibati nga sila katawhan sa Dios. Pero nagkinahanglan lang pod og prueba. Kanang imong gibarugan nga relihiyon, insakto man nagbarug kag relihiyon, pero asa may prueba nga ikaw katawhan sa Dios. Kay ang atong gibasa, ang katawhan sa Dios sila nga nagtuman sa iyang mga sugo. Gituman mo ba ang sugo sa Dios? Kung wa, nadili na mo'y katawhan sa Dios. Mamalandong ka. So, niya pa'y gisgutan din nga kay ikaw mong usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, o siya nagpili kanimo, ingon mahimong iyang katawhan ibdinis ibabang sinahong siyuta. So ang Dios doon nagidi ay sa iyang mga katawhan. Pero unsa may gisulti kuno aber, dinis 3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. So ang pinili nga mga katawhan sa Dios naa gyud ay mga butang nga dili niya ipakaon. Pero kung kanang imong relihiyon nga gipasakupan, kauntanan dili gid na mo'y maila nga katawhan sa Dios, kay ang katawhan sa Dios nagbantay sa sugo sa Dios, ang katawhan sa Dios nga gipili nining kalibutan na, ingon siya dili ka magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Meaning nga ang pundok nga iyas Ginoo, katawhan sa Ginoo, naa gyud di ay gidili pagpakaon. O, tandaan ninyo na. So masabot man na gud ninyo nga nun dili. Unya dugang pa sa Isaias Kapitulo 56, versikulo 6, ginasulti dinhi nag-ingon. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova, aron sa pag-alagad kaniya, o aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova, aron mahimo nga iyang mga alagad, ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini og nagapadayon sa hugot gayod sa akong tugon. Ang gisulti dinhi ang iyang mga alagad sa Dios, tanda na, ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay. Kumusta man? Nagbantay ba sa adlawng igpapahulay sa Dios ang imong relihiyong gipasagupan? Kay iyang alagad katumang nagbantay sa papahulay. Sa atong gibasa nga ang katawhan sa Dios nagbantay sa iyang mga sugo, kumusta man? Ang pundok nga imong gipasakupan ron nagbantay ba sa sugo sa Dios? Kumusta man ang imong gipasakupan sa atong gibasa kaganina? Dili ka magkaon sa bisan unsang butang dulumtanan. So naabay tulumanon o kasuguan gisunod anang imong pundok nga dunay kaunon o dili kaunon, kay kung ang gitudlo gani kaon tanan dili gid na maoy katawhan sa Dios. Brother Primo, kung na kulangan ka gid sa mga butang ay mong nadungog og nabati,
pwede ra nga mo follow up ka sa pagpangutana dire kay anytime. Andam gyud mi nga mo hatag sa among panahon sa pagpasabot nimo. Busa dinhi sa Biblia ang imong pangutana nga sir, ha? Ayaw lang pog dipindihi ang inyong relihiyon matud mo. Kinsa man gyud ang relihiyon nga katawhan sa Dios, ang Seventh-day Adventist, Roman Catholic ug ang Iglesia ni Cristo uban pa gipasabot na namo sa imo, wala gyud mga specific nga ngalan sa relihiyon nga kana katawhan sa Dios. Ang ako lang gibasa mao nga ang katawhan sa Dios nagbantay sa sugo sa Dios. So susiha kung ang imong pundok gipasagupan nagbantay ba sa sugo sa Dios. Kaganina akong gibasa naman nga ang Dios nagpili og iyang mga katawhan ug ang iyang katawhan na ay dili niya ipakaon o Deuteronomio 14 niya 2 ug 3. So kumusta man naabay gidili sa pagkaon sa imong relihiyon? Kung naa kana nagsunod na sugo sino pero wa gani unsaon man na nimo pagsabot na katawhan din na sa Dios. Siya unya sa atong gibasa Isaiah 56:6 nga ang mga alagad sa Dios sila ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng ing papahulay. Gibantayan mo ba ang adlaw papahulay? Basig wala. Kung gibantayan mo, kana kung nagsunod iyan sa Dios pero wa gani dili gina maduol sa kamaturan nga kana katawhan sa Dios. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw pagpasabot sa natinawan ug nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, digon salamat Brother John. Niya ato ning ipadayon higala pag tan-aw kining ato nga monitor, ato ning basahon ning mga nahidugang nakig-uban nato karon. Niya si Brother Alan Auman. Mayong hapon sa inyong duha mga bro. Kanunay ming naminaw diri aron makakuha pod mi og daghan og ideya mga bro. Okay, salamat kaayo brother. Brother Alan, niya pod si Brother Richard Berdin. Mayong gabi mga kapaglaom gikan diri sa Usamis. Okay, salamat kayo Brother Richard no sa imo kanunay nga pagpakig-uban ini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Anya niya po si Dario Pahamutang. Maayong gabi ninyong tanan mga brad. Kumusta? So okay rami diri Brother Mario Pahamutang. Anya thank you po kaayo. Niyasan nakikuban nato ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz on air na ta mga brad. So thank you kay mga sirs no sa inyong pag-on air sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kunya mayong gabi sa atong tanan nga mga higala diya sa South Cebu nga naminaw sa Jesus is our hope pinaagi sa Riverside FM. So mayong gabi ng tanan o gina-welcome mo na mo higala niini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ato po nakita si Brother Eliseo Nugra. Brad, naminaw ko Darwin Isgano o ang makapasaylo sa sala ang pare tinuod na sani Darwin Isgano. Ang kuan na siguro na kuan na pag-type dili na Darwin Hitgano na kana bang pare ba. Unya mao man ay gitudlo ni Darwin Hitgano nga silang mga pare makapasaylo og sala. Unya ambot kung ang tao mo duol sa ilaha mohangyong pasaylo lang sala sila makhatag og pasaylo. Pero nilang mga pari kinsa sad ka siguro ni Brother Eliseo tanan si Darwin Isgano makapasaylog sala ang pare ko no makapasaylog sala mo lagi na okay dinha sa that is kuan na siya kanana ang doktrina o pagtulunan na sa simbahang Katoliko walay gi-introduce sa Biblia kay diha sa Biblia ang makapasaylog sala si Kristo lang gayud. Kanabitang mabasa nato sa unang Juan 1:9. Kung isugid nato ngadto sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad, pasayloon niya ang tanan tong mga sala,
o hinluan niya ang tanan atong pagkadautan. Ngadto man sa Dios isugid mga higala. Okay? Ato ning tagdon makadiyot ang pikas nga monitor. Ato ning tan-awon ang mga nahidugang nag-like o nag-love. Alitas mga nag-love mga higala ato ning tan-awon ang mga nahidugang. Niya si Alin of Keria, Linabog Munchadoranas. Niya po si Brother Jerry na Ilon. Ato po nakita din si Ma'am J. Charis Lopez. Niya po si Robelin Likin Villaganas Necesario. Ato po nakita si Toki Ga Coriba. Niya si Roselyn Mainit. Niya sad si Tikia. Okay, si Mins Gabisay Sinadhan Hidokos. Niya Esther Elpidia Curo. Joandel Sarul. Niya ito po nakita si Rixa Sinoy. Niya Lilian Santing. Alicia Bueno. Niya po si April Rose. Baynusa Ihara. Okay, mauni atong mga nakita nga mga nag-love. Niya dirita higala sa mga nag-like. Niya po'y nahidugang din ato nakita. Niya si Brother Abraham Dihito Senior. Niya po si Eleuterio Lagarisa. Ato po nakita si ang mensahe nga nagdilaab. Si Brother Jimmy Aranises. Okay. Niyasad si Brother Aniceto Priscilias. Jonathan Villacastin. Niya po si Brother William G.R. Mainit. Niya si Ruby Villacampa Alulod. Okay. Mauni ato mga nakita higala nga nag-like. Niya po si Lynn Breguli. Salamat po sa pag-love o pag-pray, Sister Lynn. Okay, ato ning tagdon higala diri sa ato nga messenger ni apoy nahidugang din nga ato nakita ni si Sister Sara Katampatan. Niya po si Sister Belinda Luhira Tirana. Niya po si Brother Duming Bunukan. Maayong gabi ninyong duha karon sa Station Bradlib. O Brajon, akong pasalamatan ang tanang mga kaigsunan nga sa kanunay nagasunod nining programaha kay kini maoy maghatag kanatong dakong paglaom sa atong mga kinabuhi. Salamat Badlib. God bless kanatong tanan. Salamat sa paglab o pagpray. Brother Duming Bunukan. Okay, moadto na tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Yon sa to Brother John paghanay ang pangutana. Ang iya ni ko ni Brother Primitibo nga matud pa niya ay lampog dapigi ang Seventh-day Adventist, pero unsa magyud ang tinuod nga katawhan sa Dios? Ang Seventh-day Adventist ba, ang Roman Catholic, Iglesia ni Cristo ug uban pa nga tinuhoan? Okay, daghang kayo salamat sa nindot nga pangutana nga gipadangat sa ato nga tulumanon. Dias Biblia wagi gimensyon diha nga muni ngalan mga higala sa katawhan sa Dios or kanang katawhan sa tawag ng mga iglesia ba, iglesia pundok kanang iglesia gud ang meaning na pundok man sa mga katawhan sa Dios nga gitawag gikan sa kangitngit paingon sa kahayag. So, walay gimensyon di ngalan. Pero, imong mamatikdan kung ang iglesia nga imong gipasakupan karon kung unsa may ngalan anang pundoka, mahibaw-an nimo nga iya na sa Dios. Kay ang tinuod na magi iglesia nga iya sa Dios. Kay magtukoy ko si Kristo pagatakuron ko ang akong iglesia. So naagi iglesia o gitawag na og katawhan sa Dios may gala, pero anak ko lang problema kay wala man nganli. So usaw na to pag ila ka nga kana iglesia nga iya sa Dios or katawhan sa Dios,
pundok sa katawan sa Dios. So, kung imong tanawon higala ang mabasa sa Juan 10:27, ingon si Ginosos, ang akong mga karniro nagpatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila kay sila magasunod man kanako. So dinhi gipasabot ni Ginosos nga kanang karniro gimensyon niya diya dili na kay literal, symbolic na, nagsimbolo na sa iyang katawhan. Gayon siya nga ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog. Buti pasabot nga kung tinuod tang karniro sa Dios or katawhan sa Dios, maminaw ta, mahigugmaon tang mamati sa pulong sa Ginoo. Ug ang atong pagpamati doon natay kasibot nga mamati ta kay gusto tang mahibaw kung unsay angay natong buhaton aron mahimo tang tinuod nga katawhan sa Dios. So ingon ang Biblia, ingon ang Ginoo, ang akong katawhan nagapatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila. Ngano nakaila man ang Ginoo? Kung katawhan ba ta sinog dili? Tungod kay ang Ginoo ra ang makabasa sa atong unahuna og atong kasing-kasing. Kung unsa ta ka sincero og mahigugmaon nga mamati og mudawat sa mga pulong sa Ginoo. Daghang mga tao nga mamati pero namati lang sila kay gusto lang mahibaw kung saon pagsupak nila ang ila na pamatian. Ang Ginoo nakaila katawhan ba ta niya di kay naas tong unahuna ang pagsupak lang kanunay sa pulong sa Ginoo na dili ta katawhan sa Ginoo kay ingon si Jesus, ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog, nakaila ko kanila. Ngano kaila man ang Ginoo? Ingon ang Ginoo, kay sila magasunod man kanako. Buti pasabot nga ang karniro sa Ginoo, ang katawhan sa Ginoo, dili kay kutob lang mamati sa pulong sa Ginoo, kundi musunod kung unsay giingon sa Ginoo, kung unsay pulong sa Ginoo, kung unsay mga sugo sa Ginoo, ang iyang katawhan musunod. Na kung naataan ang kinayahay gala, gusto tang maminaw aron mahibaw tag unsay atong sundon, unsay atong tumanon, na mailas Ginoo nga katawhan ka, katawhan ko, katawhan tas Ginoo. Ang pangutana, unsa may imong pagbati karong gabi na? Naghandom ba ka nga maminaw sa pulong sa Dios kay gusto kang masayod kung unsay buhaton aron imong buhaton og maluwas? Na kung may handom ta higala, usa na sa pamaagi nga usa sa mga ilhanan nga gitawag tag karniro sa Dios or katawhan sa Ginoo, kana kung namati ta nga sincero tang namati sa pulong sa Ginoo o niya sincero ta nga musunod sa pulong sa Ginoo sa diha nga magapamati ta siya mapulong or magpa-Bible study ta. Ang katawhan sa Dios, ganahan ka inas Bible, ganahan ang magpatudo sa Biblia o niya musunod kung unsay naa sa Biblia. Muna katawhan sa Ginoo. O niya kining katawhan sa Ginoo higala, diin manigikan sa di pa ta nato basahon niya pagyoy atong mabasa dinyo. Ato sa tanawon bi kundi inigikan kining katawhan sa Ginoo. Nakasulat sa unang Pedro niya kapitulo 2 niya paminawi higala kundi inigikan ang gitawag katawhan sa Dios. 2:9 og 10. Apan kamo mao'y usa ka kaliwatan nga pinili. Ang naay katawhan ng Ginoo, yun siya nga, apan kamo mao'y usa ka kaliwatan nga pinili. Ang title niyo, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Iyang gipili. Nya gaingon sunahan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios aron kamo magamantala sa kahibulungan nga buhat niya
nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang katawhan sa Dios mahigala, matud pa sulat ni San Pedro, kining mga tawhana gitawag sa Dios gikan sa kangit-ngit, paingon ngadto sa kahibulungan nga kahayag. Muna'y katawhan sa Ginoo. Sa una, gingit-ngitan tingali ang atong salabutan kay wa kita mahibaw. Ug unsay buhaton nato aron ta maluwas kay wa ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Pero sa diha nga namati ka sa pulong sa Dios, pinagi sa aning sama ani atong gibuhat ini, pagwali or nagpa-Bible study ba ka, nagpatudlo ka sa Biblia. O niya, sa diha nga maminaw ka, mabaghuan ka, murag bahiyagan mo na hunay, inana din na ang atong buhaton mo di giingon sa Ginoo. So, naiwagan ang imong unahuna, munang gitawag sa Ginoo gikan sa kangit-ngit ngadto paingon sa kahibulungang kahayag. Mahibulong ka nga, mo din ay kamatuoran diya sa Biblia. O niya, ganahan pa ka nga magkinabuhi diya sa kangit-ngit nga nasayod ka na sa kamatuoran. Kung tinuod kang katawhan sa Ginoo higala, dili ka magpabilin diya sa kangit-ngit. Muadtoy ka sa kahayag, kay magkinabuhi ka diya sa kahayag. Ang atong nabasa din giangkon Diyos sa Diyos iyang katawhan siya kaugalingon, pero di ina gikan ng matawhana, gikan sa kangitngit sa kalibutan, paingon sa kahayag sa kamatuoran mga higala. Dayon ang bersikulo 10. Kaniadto kamo dili katawhan sa Dios. O sa diya patas kangitngit. Kaniadto kamo dili katawhan sa Dios. Apan karon kamo mga katawhan na sa Dios. Kaniadto kamo wala pagkaluy, apan karon di kaluy ana. Okay, salamat no, muli ato nabasa. Matod pa sulat ni San Pedro. Nag-ingon siya din nga, kaniadto kamo dili mga katawhan sa Dios. Sa dihang diha patas kangitngit, wa pa ta mag-alagad sa Ginoo, dili ta katawhan sa Dios. Ato nabasa din apan karon kamo katawhan na sa Dios. Sa diha nga antaw magkinabuhi diha sa kamaturan higala, mahimo na siyang katawhan sa Dios. So kining mga tawhana nahimong katawhan sa Dios kay mitubag kinistawag sa Ginoo. Kay ang pagwalis maing balita mo may pagtawag nato sa atong mabasa sa Mateo 22:14. Daghan ang gitawag, kitang tanan gani gitawag, pero jutay ra ang pagapilion sa Ginoo. Kinsa ra man ni pilion sa Ginoo? Kadtong mga tawo nga motubag sa iyang tawag. Kadtong mga tawo ning tubag ba? Usab na ipasabot ana. Sa mapananglitan daghang mga tawo karon namati sa pulong sa Ginoo. Ang uban di man motubag. Pulong uban motubag sa tawag sa Ginoo. Magtawag og Bible study, manungha sa simbahan. Diya sa Church of Seventh-day Adventist Sigala, daghan na kaayo nga atong nahibalag nga mga katawhan nga di ta katuo nga manungha sa simbahan. Ang uban gikas makabukiran ning tugha lang sa simbahan tungod kay naminaw sila sa pulong sa Ginoo. Nagpatalinghog sila, wa nila paggahiala kasing-kasing kay nadungog nilang tawag sa Ginoo. Hindi nag-iyon ang Ginoo nga jutay ra ang iyang pilion. Kining iyang pilion nga katawhan, mga tao nga ning tubag sa tawag sa Ginoo, dili kay kadtong nagpabungol-bungol lang. So igala nagpabungol-bungol gani taron sa ato nga dunggan nahibaw na tas kamaturan pero murag wala ta nahibaw. Nagpabungol-bungol lang na sorry kayo, dili ta katawhan sa Ginoo. Ang katawhan sa Ginoo kadtong mga tao nga mutubag sa tawag sa Ginoo. Mga lagad is Ginoo, mutuman dayon kung unsay gisulti sa Ginoo mga higala. O niya naitambag sa Ginoo kay gusto ba ang Ginoo nga kitang tanan mahimong iyang katawhan. Unsa may tambag niya ingon dinhi atong basahon sa unang Pedro kapitulo 4 ania bersikulo 2, aron kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nabilin pa
sa lawas dili na tungod sa pagbuot sa tawhano nga pagpangibog kundi tungod sa pagbuot sa Dios. Kay kadtong panahon nga miagi na alang igo na alang sa pagbuhat sa buot ipabuhat kaninyo sa mga hintil sa pagawi sa kaulag, pangibog, hubog-hubog, hudyaka, bakak, kumpirahan, sinumsumay og sa mga dili nga pagsimbag mo Dios. Mitubag gani kaning biya ka ng mga hubog-hubog, mga buhat nga dautan ning kalibutan na aniya ing tubag ka na wa na ka magsimbag Dios, mutuman ka na gisugos Ginoo kay hing tubag ka o sa may mahitabo sa imong silingan. Nayon ang 4, sila manghitingala nga kamo karon dili naman makiguy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyang og kamo ila ng pagapasipadan. So maunay mahitabo mga higala sa dihang mutubag ka sa tawag sa Ginoo, mahibulong ang imong silingan, bugal-bugalan ka tungod kay di naman ka makiguy-hugoy uban kanila sila mabuhat nga di maayo sa pagpatuyang pasipadan mato pa dito basa pasipadan ka sa diha nga mahimo na kang katawhan sa Ginoo. Munay mahitabo mga higala. Kay dili buot ang yawa ng usa ka tawo mahimong tawo sa Ginoo. Onya sa pinadiyag mga higala diri usa ta sa unang Juan kapitulo 2 kapitulo 3 mga higala dito mabasa kay naghisgot nig katawhan sa Dios unya unsaon pag-ila nga mahimot ang katawhan sa Dios. O niya atong basaw na unang Juan kapitulo 3 unya bersikulo okay niya atong sugdon dinhi sa bersikulo 3 4 bisan kinsa nga nagapakasala naglapas sa sugo sa Dios kay ang sala mao may pagkamalinapason sugo sa Dios. So si San Juan naghisgot dinhi kay ang title ri si babaw mga anak sa Dios. Naghisgot mga anak sa Dios. Ni ang mga anak sa Dios ang paglapas sa sugo gitawag nagsala. Kung anak ta sa Dios di na ta mulapas sa sugo kay sala man na ang paglapas sugo matod pa si San Juan. Unya gayon ni itong mabasa sa unahan sa bersikulo 8 apan ang tao nga nagapadayon pagpakasala iya ni Satanas kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang tao na nagpadayon pagpakasala katong nagpadayon paglapas sa sugo iya si yawa kay ang yawa nagpakasala sukad pa sa sinugdan. Gaingon ang 9 ang tao nga nahimong anak sa Dios. Anak sa Dios nagisgot kag anak sa Ginoo. Ang tao nga nahimong anak sa Dios dili na siya magpadayon pagpakasala kay ang kinaya sa Dios ana kaniya. Gihusulti ni Apostol Juan ng anak niya sa Dios di na magpadayon pagpakasala. Unya kay pagpakasala paglapas mo sugo sa ato pa mailhan nimo ang katawhan sa Dios kay matinumanon ka na sa sugo. Tuman na sa napulo ka sugo. So, kumusta man ang pundok nga atong giapilan karon? Ano mga pundok nga dili Adventist? Nagtudlo ba na sa pagtuman sa napulo ka sugo? Or nagtudlo nga wa na ang napulo ka sugo? Kay kung nagtudlo wa na napulo ka sugo, na atong nabasa ni sala na o ang pagpakasala iya siyawa. Nagsusunan ni og tungod kay ang Dios mauman ang iyang amahan, dili na siya mahimong magpadayon sa pagpakasala. Sa ingon niini, maila kung kinsa gayud ang anak sa Dios o kung kinsa ang anak ni Satanas. Sigala, mailhan di ay kinsang anak sa Dios o kinsang anak ni Satanas. Ang anak sa Dios nagtuman sa mga sugo. Ang anak ni Satanas nagsupak sa sugo sa Dios. So, kumusta man ang pundok nga itong yapilan karon? Ang Biblia nagsulti, nagsugo ang Ginoo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Unom ka adlaw, magbuhat ka, ikapitong adlaw nga Sabado, magpahulay ka ng adlaw. Pangutana, ang ato nga iglesia karon, pundok nga gipasakupan, nagtudlo ba sa pagtuman ani? Ang Biblia nagsulti na ba? Maila ang katawhan sa Dios o katawhan ng Satanas, kay ang katawhan sa Dios
wa na ning biya na pagpakasala o niya nagtuman na sa sugo sa Dios mga higala. Kay wa ta nagtuman sugo, napulo ka sugo igpapahulay na delikado kay na kay ang Biblia nag-define ang nagsupak sa sugo nagpakasala o niya nagpakasala iya sa yawa mga higala. Sa Deuteronomio 14, 2 o 3 mga higala, naghisgot pod ang Dios dunay iyang kaugalingong katawhan nining kalibutan na. Sa kadaghang tao ning kalibutan na ay giangkon nga taos Ginoo o ang taos Ginoo nagsulti Biblia nga gidid-an si Ginoo nga ayaw kamugkaon sa mga butang nga mahugaw. Last na lang ako basahon. Naginguni ato nga basa sa Pinadiyag. Pinadiyag Kapitulo 14. O niya sa versikulo 12, busa kamo nga makatawan sa Dios. Nagisgot kamo. O niya kisa ming matawhana. Busa kamo nga makatawhan sa Dios. Nagtuman sa iyang mga sugo og nagtuo kang Hesus kinahanglan magmainantuson kamo. So nagtudlo tas pagkamatinamanon kung unsay sugos Ginoo 10 commandments dietary law adlaw nga pahulay o niya naglikay sa mga bisyo mga higala kana maoy ilhanan nga ikaw katawhan sa Dios. Kung imo nakita dahil sa imong pundok nga naa ang mga bisyo nagsupak sa ipapahulay o niya nagtaon sa bisan unsa, ayaw pabilin diha kay di na katawhan si Ginoo. Ang katawhan sa Dios matinumanon og kining matawhana maoy gisaaran nga balikan ni Ginusos kay sa atong nga basa sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo makasulod sa ginaran sa langit kundili kadto lamang na nagtuman sa sugo sa kamahan nga naa sa langit. Okay, ni atong tan-aw ni si Dodger Raiko, maayong gabi makapaglaom. God bless everyone. Niya pod si May Pahilan Sarabia. Good evening, watching from Udyungan, Romlon. May gabi din ninyo diyan, no? May gabi na Sterlinda po diya Sarabia, Glinda Sarabia. O niya po si Rachel Pilunggo. Good evening, Brad. Okay, good evening also. So, wa naman tayo panahon mga higala, sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon, ang atong timsong. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Dagan salamat Ginoo sa kalampusan sa imong pulong. Magapanalangin ka sa tanang nagapaminaw. Ihatag ang kahayag sa ilang makinabuhi. Ipangayo na mo kini. Tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kahanginan, Brother Libby Clavis, ug nining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John dito. Magaingon sa inyong mayong gabi. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Ang balaan at kasulatan, inugas sa katuhan, aron mahibalo sa subok sa gilid. Sa hangin na siya, kayang sa langit, tinuan isugot niya. Panakaw ka mo, isamyaw ang tulong ko. Karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy na sa kanang nga